siya na ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Ang kaluyahan mo, kuhaon niya, talang sara mo, tinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanimo. Maluloy siya kanimo. Maluloy siya
an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itasan sa mga langit. Nining pakna o Dios, sa gihapon kami nagpasalamat kanimo. Din bisan pa sa mga kakulian apan padayon paghihapon kining nga programa nga nagasabwag sa kahanginan sa binhi sa kaluwasan. Panalangini kini nga programa ug kini nga estasyon, panalangini usab ang tanan nga mga taong nagapaminaw nga pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Panalangini sila, hatagi og pagsabot, ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makasapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa di patamo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa ato sa gihapon ning hatagan og ibanan usa nato ni og pipila lang gyud ka text message dinhi. Okay, ni ay Brajon Bradley good PM, madayon ang fellowship sa Kamansilis sa Sabado, Brad. Please text back. Salamat. God bless you all. Si Wilfrida ni. Okay, mahitungod ana sis, wala ko'y update kung karong Sabado madayon bagyod, pero wa man siguro kuan tingali madayon po, di lang gid ko ka-sure ana. Well, napatay basahon. Sir, mo greet ko happy birthday kang Inday Rian nga mag-birthday karong adlaw. Day Rian, happy birthday gikan sa imong igagaw o mga pag-umangkon. Salamat, sir. Okay, salamat. Well, ako na lang sang tingbon kay naipipila di na sama sa una nga daghan kaayo, naipipila gyapon nga nag-text now, di na lang ako basahon. Mahitungod sa kuan sa kininiang pagtingog ug balik sa DWCM kay sa pagkakaron gud ang ato maura man ni ang FB o kon Facebook Live tungod kay duna pa magoy diferensya apan from time to time makabalik ra gyud ta niya ay lang mo og kuan, ay lang mo og kapuol o niya sa panahon nga inyo nang i-tune in inyong radyo ay mo paghunon na dadaot na, so ilargo na lang na yung patay. Kuan na lang kanana ang again and again nga inyo nang i-tune in, then maabot ra na pa no, tingog ra na og balik. Thank you. Si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo diha malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw kutob sa naminaw, nagtanaw karon, nag-follow sa atong program. So kamuntanan mahigala amo nga gina-welcome. Mahigala nato din sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan or asa mo mundapitan ini nga takdaa kamong tanan, amo kamong gina-welcome sa pagpagiuban. Pwede mo makapadangat higala ang mga mensahe diri namo. Pwede diri sa comment section nato sa mga number ni Brother John or pwede diri sa ako nga messenger higala kang Livy Clavis nga messenger aron atong matagad ang inyong mga mensahe atong basahon o mapadangat nato ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi ngadto sa inyong mga friend, no? So palihog lang pod sa gihapon among gipainomdom ang atong i-share mga higala
ang ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa. Niya si Brother Jake sa Sumalinog. Salamat sa paglab o pagpray, Brother Jakes. Niya po si Basilisa Altarijos. Salamat po sa pagpray o paglab, Basilisa. Niya po si Brother Jojo Kaayon. Salamat po sa pag-pray, Brother Jojo. Niya ato po nakita din si Brother Romil Tumakay. Happy Sabbath ninyo duha mga brad o sa tanang naminaw. At kanya po si Nova Jen Estrada Ihara. Good evening ninyo kuya, malipayong adlawng igpapahulay. So happy Sabbath also Sister Nova. O niya po si Brother Tato Elaida. Pasalamat sa akong mga Bible student nga namati sa pulong sa Ginoo. Brother Teresito Pipito og sa tanan na lang gayud nga namati sa palanog diri sa Kanuntog Church og labi na sa mga Imbayarte family. Okay, salamat kay diha Brother Tato, no? Sa imong mga Bible students o tanan nato diyang mga viewers sa ato nga program. Salamat kayo nagsunod mo. O niya po si Brother Ronilo Itang ato ning basahon malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og sa mga nag-view karon og malipayong adlaw sab nga igpapahulay kaninyo Brother John og Kuya Libe. God bless og mayong gabi. Okay, salamat Brother Ronilo. God bless nimo. Ingat ka diha sa Saudi and thank you so much sa imuhang walay kupas nga pagbati sa ato nga buluhaton diri sa Pilipinas. O niya, you are a part and you are a partner of this program. God bless you. And niya, kami padayon nga nag-ampo para nimo. Okay niya po si Christy Layon, mayong gabi Brad John o Brad Libby, happy Sabbath. Happy Sabbath also Sister Christy o ba ni Brother Pipi diha. Okay niya po si Sister Alma Mahait, happy evening sa tanang naminaw sa pulong sa atong Ginoo. Okay niya po si Erwin Juanes, happy Sabbath sa inyo tanan o sa naminaw ako na pod ginashare from Ayusan, Almeria, Biliran. So salamat kayo Brother Erwin sa pag-share sa ato nga programa. O niya po si Brother Edelberto Rina Sumalinog. Happy Sabbath og mayong gabi kanatong tanan. Okay. Ato pa ning tanaw ning uban nga mensahe. Niya po si Basilisa Altarijos, mayong gabi Pastor John og Levy, gibingaw na akong papa kay wa pa may signal sa radyo sa DYCM. Okay, wa pa gyud ta mahibalik, no? Facebook lang usa taron. Kanya niya po si Janre. Happy Sabbath ninyo diha mga brother. Sa radyo, shout out ko sa akong mama Philly Pining nga daghanang gi-Bible studyhan. Proud ko sa akong mama Philly kay buutan kaayo og sa akong papa Willie o God bless sa tanan. Okay, salamat kayo, no? Sila ni Sister Philly Desor dito sa Dolores Ormoc. Agapang Bible study po din sila na kini sila mga nakabig ni nakaalagad si Ginoo sa sige nagpaminaw sa ato nga programa. Anya karon sa ilang pagkakabig Adventist na sila o daghan sila gipang Bible studyhan sad. So ang iyang anak si Janry proud kayo siyang papagmama nga nang Bible study. Okay, ni apod si Million Silasol Good Abe sa Kapaglaom. Happy Sabbath. So happy Sabbath also Millions. O niya po si Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath brothers and sisters.
Okay niya po si Nel Guarin. Salamat po sa palaglab o pag-pray. O niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pag-pray. Ato pong nakita ni si Brother Eleuterio Lagarisa. Happy Sabbath mga kapaglaom from Anislagan. So, mayong gabi niyo Brother Eleuterio. Kanya happy Sabbath po nimo. Okay, ato ning delikatan sad pag tagad mo higala ang ato nga mga higala nga nag-heart, no? Nag-send og heart, ang uban nag-like sa ato nga program. Ato ning pagbasaw na dito magunas nag-love mga higala. Niya si Sister Lynn of Keria, Eleuterio Lagarisa, Jerry Nailon, Abner Dwalio, Ronilo Itang, Jojo Kaayon, Roselyn Mainit, niya po si Alma Mahait, Alger Lipon, Nuna Hani Monterde Punay, Ariel Kababan, niya po si Brother Elmo Dam Flores, April Rose Baynosa Ihara, niya po si Sister GJ or Gay Marie Kalapuan, niya po si Jolita Tagalog, niya po si Neil Guarin, Leonidas Tayom Sumalinog, niya po si Brother Jojo Cordoba, Erwin Juanes, niya po si Romil Tumakay, Nova Jean Estrada Ihara, o Luel Nodalo Estrera. Muna ato nakita higala nga nag-love sa ato nga program, o niya dilitas mga nag-like. Niya si Brother Rufino Moreno, Brother Ronilo Itang, John Moses Rosalihos Puyot, Gregorio John Toling Pikit Jr., Rolls Soto Tams, Glover Sayod, Lia Muñez, Jonathan Villacasten, Miliod Silasol, Carlota Nicol, Edelberto Rina Sumalinog, G. Merced, niya po si Brother Jex Sumalinog. Niya ito po nakita ni si Brother Moses Alex Liaban. Happy Sabbath natong tanan mga kaigsunan watching from Moalboal. So, maying gabi sa tanan taga Moalboal. Niya ato sang pasalamatan ang Riverside FM nga always yun sila nga mag-hook up sa ato nga tulumanon. Salamat guys to mga sirs ato nga maabtikon nga station manager o atong CEO diya. Good evening yung tanan o sa tanan na minaw diya karon sa South Cebu. O niya po Brother Tato Elida, ako po diya i-greet ang mga tigulang diri sa Kanuntog Church. Sila si Gesem Albarico o Coral family. Okay, salamat kayo. Salamat po Brother Music Alex Laban sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Okay, ato ta mahigala ato ning tagdon kaniniya sa ato nga messenger. Ang uban ani nag-love, ang uban nag-like, ang uban nag-pray, no? Ato ni silang pagtagdon. Okay, niya si Nike Sumalinog. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang. Niya po si Brother Cesar Elgira sa Gihulngan City. Niya po si Sir Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. Okay, niya po si Tato Elida. Salamat bro Lib. Lanog na pod kuron diri. Salamat kay nga bisan asa ka mahimutang Brother Tato. Imo ginang palanugon ang imong sound system. Kaya always na maglanog-lanog ito slower kagtagan. Gimingaw na to yung mga silingan ron nga kanunay nagsunod pagpaminaw sa imong sound system diya. Okay. Niya po si Sister Imelda Galyares. Niya po si Sister Ninfa Villacasten. At po nakita si Gina Gunilamos Larisma, Merlin B. Derder,
niya po si Aragon Michelle or Michelle Aragon. O niya po si Sister JJ or Gay Marie Kalapuan. O niya okay. Niya po si Brother Rufino Moreno. Thanks bro, Libe. Okay, niya po si Brother Rolls Soto Tams. Niya po si retired Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsiani, nga sa Kabangkalan, Bugo City, Cebu. So thank you kayo. Mautay ato man nakita higala nga nag-love, nag-like o niya nag-pray sa ato nga programa. So padayon gyapon ta higala o niya padayon gyapon mo sa pag-send dire og mga mensahe kay ato unyang basahon ang inyong mga mensahe nga mahidugang dinhi sa ato nga programa. So sa pagpadayon sunahan atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga mo'y atong tagdon karong gabihon na Brother John. Okay, salamat Brother Libby. Ako ning tanaw ning pangutana ni pangutana ni Monica Ugdang, no? Sister Monica Ugdang, salamat kaayo sa imuhang kuan, salamat kaayo sa imuhang pangutana dire unya. Asa man ang inyong kagikan yod o kaliwat kay nakamit man kog mga ugdang dito sa Kasay, Dalagit, Cebu, no? Kay salamat kayo. Okay, mani imong kuan nga sir, maayong gabi, dun ako'y pangutana kay gipangutana ni sa ako, wa ko katubag unsaon man kuno nato pag adto og langit nga wa man ta kakita og agianan paadto sa langit, wala pud tay kasak-an paingon sa langit. Unsa may atong buhaton sir aron makaadto ta sa langit? Okay, daghang kayong salamat ani Sister Monica Ugdang, no, sa imuhang kuan. Hope nga naminaw gyud karon kay pag text na ko sa imo nintawag ka magyud, no? So mao na ni ang kahigayonan nga ato ning tagaan og pagtagad ang imuhang kuan karon, ang imuhang pangutana, no? Actually, dili gid ni nagagikan sa imo. Gipangutana lang ni imo kung unsaon pag-adto og langit nga wa man ta kakita og agianan, no? Unya wa pud tay kasak-an. Unya sudod nga pangutana nimo unsaon man nato pag-adto sa langit, sir. Okay, daghan kayong salamat sa tinuod lang mahinungdanon kaayo ni ang imong pangutana, Monica Ugdang. Kung ingon lang gyud unta ni ini kahapsay ang mga pangutana ba, makahatag gyud ang gyud mo og dako kaayong pagtulunan sa mga naminaw bisan pa sa mga gagmay nga mga bata nga naminaw dinhi sa ato nga programa, no? Unya salamat kayo aning pangutanaha. Ang imuhang pangutana nga naay nangutan ang imo god gay pangutanan sa imo pero wa ka katubag unsaon man pag-adto og langit nga wa magyud ta kakita og agyanan, wa pud tay masak-an. Unya sunod nimo pangutana unsaon man nato pag-adto og langit, sir. Okay, anhi usa ko niining katapusan nimo nga porsyon sa imong gitext dire, unsaon nato ang pag-adto og langit, sir. Amo ni ang ania sa katapusang porsyon sa imong gitext. Dinhi sa Biblia wala gyud ta lisod-lisura sa ato nga ingnon ta pangandoy alang sa pag-adto og langit. Adunay duha ka mga punto nga ako nga hisgutan dinhi sa gihisgutan sa Biblia. Una, sa gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, nagingon dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Napakasimple ug napakayano
ang magipasabot sa atong Ginoo. So dili gyud ingon nga granting na tungod kay nagsimba, nagampo, nangalagad ka Ginoo, siguro na ang imong gihandom nga langit. Tungod kay nganuman daghan karon nga nagampo, nagsimba, nagalagad sa Ginoo apan wa magsunod sa unsay kabubuton sa Ginoo. Muna nga dili ta makalaom nga ang tanang mga pagampo o tanan nga mga pagpangalagad, tanang mga pagsimba adunay kasiguruhan para og langit. Si Kristo nagyong dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Mao ni ang usa sa mga angay nato nga bantayan, Sister Monica, ug dang uban sa tanang naminaw karon. Usahay manggod dunay mga tawo nga murag magtinutong sa ilang mga panghuna-huna. Ang akong namataan og mahayag mao na lang nay akong pakamatian. Nga kun imong sutaon og susihon diha sa Biblia, dako gid kaayong supak o labag kun unsay kabubuton sa Dios. Pero kay lagi mo inamataan niyag mahayag mula yung pakamatyan, diha na lang gipod siya hinuon. Pero si Kristo namulong, dili tanan mag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Busa, kung imong tanaw, kabubuton sa Dios, mao ang kasuguan niya. Tandaan nato na mao ang kasuguan niya. Busa ang pagsunod sa kasuguan sa Dios nagpasabot na nga nagtuman ka sa kabubuton sa amahan, matud pa ni Kristo, kini mao ang makasulod didto sa gingharian sa langit. Pangalawa, usa kay gayon ni ana may usa ka tawo nga nangutanas kang Ginoong Hesus. Dinhi sa Lucas 18:18 hangtod sa kanang 20, nagsulti dinhi nga usa sa mga pangulo sa mga relihiyon nangutana kang Ginoong Hesus, yun siya nga maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Unsa may akong buhaton aron ako makasulod sa langit? Mao ni ang pangutana. Unya unsa may gitubag sa atong Ginoo siya, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong ang imong pagsulti o pagtawag nako nga maayo? Jesus sa Hesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Ang Dios ra gyud ug mao'y maayo ug wa nagilain. Munang di ka gyud maghunahuna sa imong kaugalingon maayo kana kay only God is truly good and no one else. Unya nagingod dinhi sa Ginoong Hesus, but as to your question, you know what the Ten Commandments say. Apan mahitungod sa imong pangutanan na sayod ka na unsay gisulti sa napulo ka sugo. Remember, ang pangutana ining tawanan nagingon nga kananaang good sir, what shall I do to get to heaven? Si Kristo nagingon, you know what Ten Commandments say. Busa susiha og unsay kabubuton sa Dios, kay ang kabubuton kasuguan sa Dios, susiha og unsa ni ang napulo ka sugo. Kay matud pas pangutana, what shall I do to get heaven? Ang tubag ni Hesus, you know what the Ten Commandments say. Well, may tungod nga ng imong kuan adto ta sa first portion sa imuhang pangutana, no? Gisgutan. Ang unsa man nato pag adtong langit nga wa man ditoy o matay nakita nga dalan nga atong kagian ug wa pud tay masak-an. Dili gid na problema. Ngano man sa ato nang gibasa, ang pag-adto og langit, pagsunod sa kabubuton sa Dios, pagsunod sa kasuguan sa Dios, pagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Karon, ug sa panahon na unya sa pagbalik ni Kristo, atong tandaan gyud na nga dili na nato problemahon kung asa agi, unsay agianan. Ang importante ra gyud nga magsunod ta og unsay kabubuton sa Ginoo. Ang Dios na ni ana ang nahibalo og nasayod. Pero sa gisulti sa Biblia, kung atong tan-aw dinhi sa gihisgutan sa
nahunang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17 giingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda sa tingog sa trumpeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo mouna sa pagpamangon. Timaan na to nga sa puwangon sa mga panganod. Ang gisultiho sa 17, o kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Kay di man tanang tao patay, balik sa Ginoo na may buhi. Nagingong sa pagbalik ni Kristo, ang mga patay nga mga matarong pagabanhaon paguna. Unya, nagingon sa 17, o kita nga mga buhi pa nga mahabilin. Pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan ug sa ingon ini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. So ang point dinhi mo sa puwangon lang sa mga panganod. Nya kun imong basahon Pinadayag kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila saka kamo ngari, ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So ang pag-adto og langit timan una magsunod ka sa kabubuton samahan, pangalawa imong sundon ang napulo kasugo sa Dios, and then ang gisulti dinhi sa puwangon sa mga panganod. Akong balikon pagbasa sa Pinadayag 11:12 nagingon, unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nagingon kanila saka kamo ngari, ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Sa puwangon sa mga panganod. So ayaw na pagpangita og dalan nga imong agian nga nandalan paingon og langit. Ayaw na pagpangita og unsa pay imong kagunitan o imong masak-an paingon sa langit. Tungod kay ang sa atong gibasa diin ang mga matarong sa puwangon sa panganod paingon sa langit. Ingon ini ang paghulagway sa kalibutan sa dihang mobalik si Ginoong Hesus. Sumala sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto 34 nagingon, o gunya inig-abot na sa anak sa tao. Ang anak sa tao referido ni ngadto kang Kristo. Nagingon, og unya inig-abot na sa anak sa tao, uban sa dakong himaya, uban sa tanang mga malulunda, siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Trono gani, hari. Remember, Jesus Christ, He is the King of all kings and Lords of all lords. Kung imong basahon sa 32, si Kristo mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Iyan tapukon ang tanang kanasuran. O gunya sa 33 nagingon, ang mga karniro anha siyang tuo apan ang mga kanding anha siyang wala. Timan nga kini siya nagrepresentar kini ang karniro ug kanding, nagpasabot kini sa matarong ug daotan. Meaning sa pagbalik ni Kristo, duha lang ka pundok o duha ka bahin ang tao, karniro ug kanding, buti pasabot matarong ug daotan. Diin ka man nabilong karon, niya ka ba nabilong sa pundok sa mga kanding o nabilong sa pundok sa mga karniro? Kung nagsupa ka sa kabubuton o kasuguan sa Dios, sigurado na lang gayod nga nabilong ka diri sa mga kanding o sa mga daotan. Apan kung nagsunod ka sa kabubuton sa Dios, sigurado na lang gayod nabilong ka diri sa mga karniro. Unya ang mga karniro o mga matarong siyang tuo, apan ang mga daotan o ang kanding ana siyang wala. Nagingon sa 34, og ang hari magaingon diha sa iyang tuo. Mari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kanus ama ni mahitabo nga imbitasyon sa Ginoo, mari mo panundan niyo ang gingharian sa panahon na unya sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Musa, mangandam ta ay sa pagbalik sa Ginoo. Imbitahon niya dadon dito sa langit sa puwangon sa mga panganod. Ngani mauni ang pasidaan ni Kristo sumala sa gihisgutan sa Juan 14:1-3, kinahanglan dili magkaguol ang inyong mga kasing-kasing, sumalig kamo sa Dios, sumalig usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan anaa ditoy daghang mga puloy-anan, kun dili pa moingon baunta ako kaninyo moadto ako aron sa pag-andam og lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na gani ako ug makaandam og lunaalang kaninyo
muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako atoa usab kamo. Malinaw ang plano sa Dios alang sa mga taong nagapangalagad kaniya. Higala, gusto ka bang moalagad si Ginoo? Panahon na, karon na nga moduol ka diha niya tungod kay ang panahon talitapos na. Si San Pablo nagsulti siya gani sa Pilipos 3:20, nagingon apan ang atong pagkamuluyo dito sa langit tungod nga na gipaabot ang atong Ginoo Hesukristo. Ang taong nagapangalagad sa Ginoo ang ilang pagkapumuluyo dito sa langit ug tungod niya na gipaabot nato ang atong Ginoong Hesukristo. Nganong maghulat ug magpaabot man ta kang Ginoong Hesus? Kay walay usa ka tawo nga makahimog buot-buot pag-adto sa langit nga wala si Ginoong Hesus. Siya mo anhi, siya mo balik. O gunya sa iyang pagbalik mga kaigsunan, kuhaon niya ang mga iya. Busa panahon na, Sister Monica Ugdang, nga ikaw muduol moalagad sa Ginoo uban sa tanang mga naminaw karon. Walay relihiyon nga pasikaran sa pagbalik unya sa Ginoo tungod kay karniro ug kanding lang. Daghang relihiyon ron, daghang pundok, pero karniro ug kanding but pasabot matarong og dautan. Sa pagbalik pud unya sa Ginoo, dili niya halong katon ug unsa pa na ang imuha nga kuan, lalo na sa adlaw sa paghukom, unsa pa imong relihiyon. Kay kung imong basahon sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14, sa adlaw unya sa paghukom pagadad-on sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat bisan ang maayo, bisan ang tinago nga mga butang. Mga dautan buhat. Sa adlaw na sa paghukom, dili relihiyon ang ato buhat. Mao nang sa pinadayag 22:12 nagsulti nga moana na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Sumala sa binuhatan dili sa relihiyon, busa ang buhat nato mga kaigsunan atong ipahaom diha sa kabubuton sa Ginoo sa walay duda ug sa walay pagduha-duha. Siguro ang langit alang nimog nako kanus-an ni may tabo kung mobalik na unya si Ginoong Hesus. Dili kay sa paghuna-huna sa uban karon nga inig kamatay mo adto naglangit, pamisahan nilang misarikim o unsa pa na nga mga pamaagi dinha kay aron adtong langit kay ilang ginahuna igkamatay tuan na dito sa langit kay nakig-uban na kuno sa kiliran sa amahan nga langiton. Ingon ini ang mga pangunahuna og pagbati sa tao nga wala sila nagasusi sa kasulatan apan kun atong susihon ang kasulatan naghatag natog paglaom alang sa atong kaluwasan. So Sister Monica Ugdang, karong gabiuna uban sa tanang mga naminaw, ang Dios magapanalangin kaninyong tanan tuguti nga nining gamay nga panahon inyo nang kahatagan ang Ginoo kay gayunan nga muduol ug moalagad mo ngadto kaniya aron sa adlaw sa pagbalik ni Hesus kitang tanan mga luwas. Daghang salamat og si Brother Libby maghatag dugang pagpatin-aw o pagpasabot ni ining bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon higala ato mga nakita dinhi sa ato messenger og diri sa atong screen. So thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. May God bless you and your family. Okay, Sir Matthew, thank you so much, sir, for being with us. You are a part of this program. God bless you, sir, and thank you so much for being nice guy. I'm always praying for you and your family. See you in heaven, sir. Thank you so much. Okay, ato ning basahon niya si Brother Remy Sigarino. Happy Sabbath natong tanan. God bless. Happy Sabbath also pare Remy. Pre, kumusta ka din ha, pre? Nya, maing gabi ini mo diha, uman sa pamilya, gusto nang naminaw ro diha sa Tambungon. Kumusta ni Brother Rolly Kabagi, ni Brother Junjun, unya sa tanan na lang ro naminaw diha, ninong Bilyo Lecciones, mayong gabi sa inyong tanan diha sa Tambungon. Okay, niapon si Sister Lynn Briguli. Happy Sabbath, Kuya John o Kuya Libby. Amping mo kanunay sa inyong biyahe kay nag-ulan-ulan baya. Thank you so much, sis. Kanunay ni mong pagparimahin sa amo. Yes, nag-ulan-ulan yun. Okay niya po si Sister Ella Lipalam. Salamat po sa pag-pray o pag-love, Sister Ella. Ano ato po nakita ni si Brother Edwin Notarte. Ingon siya ni Amin. Ano niya po si Brother Tato Elaida. Padi ay ako i-greet Brad Lib.
ang pinakasayo nga moari sa simbahan, si Sister Lani Imbayarte. Salamat na basta ginadasig kas espiritu. Di ka na ganahan nga mauwahi sa simbahan. Di ka na ganahan mauwahi sa simbahan. Ang imo nga masayo kagad. Na? So salamat kayo, anak. Okay, niapod si Brother Ronilo Itang niya siya tampo sa igsuon nga nangutana sa sinulat ni Apostol Juan sa Juan 14:6, si Kristo ang dalan o ang kamatuoran o ang kinabuhi. Dili makaadto sa mahan kun dili pinaagi kanako. Og sa sa Lucas 18:27, walay imposible sa Dios nga dili mahimo. Sa ato pa musalig ta sa Dios, iya na nga saad nga iya tang dadon sa langit. Okay, salamat kayo Brother Ronilo sa imong nindot kaayo bulsay po nimong tampo sa pangutana nga gituki karong gabi na. Okay, ato ning tagdon makadiyot higala ang mga kaigsunan kahigalaan nato nga nahidugang nag-love sa ato nga program. Okay, ato ning pangtagdon. Okay, medyo okay. Okay, ato ning tanaw ni Gala. Okay, niya mga nahidugang nagtanaw na to karon ni si Ronaldo Bragat, niya sad si Nathaniel Familara, niya Brother John Michael Cinco, nakiguban sa nato si Brother Ariel Kababan, o niya si Sister Chari de la Cruz Nugas, Leslie Van Elosorio, Eli Lipalam, Elia Lipalam, yan po Brother Johnny Mainit. O niya, ito po nakita si Rose Otsia Makikuro. O niya po, okay. Moto'y mga nahidugang mahigala nga nag-love sa ito nga program. O niya, arita sa mga nag-like, mga nahidugang nag-like. Okay, ito nakita din si Florinia Ontal, si Sister Nining ni. May gabi ni mo, Sister Nining. O niya, niya po si, ito po nakita din si okay, Gregorio John Toling Pikit-Pikit. Salamat po kayo. Niya po si Brother Antonio Itorma. Niya po si Brother Remy Sigarino, Giovanni Enganyo Bayo. Niya po Sister Vina Kamay, Anisito Priscilias. Niya po si Brother Romel Tumakay, Glover Sayod. Niya po si Lia Muñez, Jonathan Villacastin. O niya Carlota Nicole. Okay, maunay ato mga nakita igala nga nakiuba nato karon nga gabi sa ato nga programa. So madto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Niya po di ay si ato yung tanaw niya si Vladimir Bragas. Mayong gabi, happy Sabbath. So may gabi Sir Vladimir. O niya po si Brother Isaw Dihito. Happy Sabbath, Uncle John ug Uncle Libby, watching from Sipak together with CBC Boys. Okay, salamat sa inyo diha nga pagbiyo sa ato nga program. God bless. Okay, na yun siya ni, God bless. Okay, salamat kayo dong Isaw. May gabi ni mo diha mga kaubanan diha sa Sipak. Okay, mo ato tahigalas paghatag dugang tubag mo tanag yung sa to niya Barjon paghanay. Ang iya laging duna kanoy nangutana sa iyahang unsaon man nato pag-adtog langit nga wa man tay dalan nga nakita nga atong subayon ug wa pud tay kasak-an paingon sa
langit. Nga gisundan niya unsaon man nato sir ang nga makaadto ta og langit. So salamat kayo sa pangutana nga gipasupot ni kay lagi naay nang utana siya. Nawa siya katubag mo ng iyang gipadangat po din sa ato nga tulumanon. So thank you kayo no. Unsaon kanto pag-atong langit nga wa may daan atong subayon. Paintag adto paingog Cebu kay naa may karsada. Kanya unsa kay atong buhaton nga makaadto tag langit. Kinindot kay nga pangutana. So dili ta magbalaka na higala. Ang ato lang kabalakan kon unsaon nato pag-adtong langit. Unsay atong buhaton nga makaadto ta didto. Kaya patong langit dili na problema kay natay Ginoo nga si Ginoo mismo nagsaad kay magbuot-buot ag adto dito tinuod wa kita kadumdum wa ta kahibaw og asandaan pero nainguman si Ginoo dinhi sa ato makita mabasa nato dinhi sa Biblia kung basaw na dinhi sa Juan 14:2 og bersikulo 3 ako basahon sa pulong sa Dios nga Biblia ingon niya itong mabasa matud pa ni Ginoo didto sa balay sa akong amahan adunay daghang lawak muuna ako didto aron pag-andam og lugar alang kaninyo dili ako mosulti niini kaninyo kun dili pa kini tinuod kun tuan na ako didto og makaandam na og lugar alang kaninyo mubalik ako aron kuhaon ko kamo aron nga kun asa ako ato usab kamo. Sunay sa dang Ginoo, tuaron siya sa langit, pas balay siyang amahan, maton pa niya, nag-andam ko og lugar para ninyo. Ang yang giandaman kato mga tao nga gusto ra po mo ato didto. Kay basi og di po ganahan mo adto, o ganahan tag mo adto, may andaman si Ginoo niya magkinabuhi sa requirements. Ingon si Ginoo, makaandam na gani ko, kay gisulti man niya higala dinhi pa siya sa kalibutan sa una. Iyang gisulti ni sa tanan niyang mga sumusunod. Kung sumusunod ka, apil ka ni ini. Apil tang tanan ani. Ingon siya makaandam na gani ako og lugar alang kaninyo. Mobalik ako pag-usab. Nagpasabot nga kanang word ako. Siya ginamulong ana. Mobalik ako pag-usab. Og kuhaon ko kamo aron na kun asa ako atua usab kamo na mo balik higalan mo kuha nato so dili ka maproblema kun asa ang dalan nga naman kay naay mo kuha nato ang mukuha nato ang atong Ginoo kay wa man na wa may marka dihandaan paingon dito sa langit o di man ta makakita na karsada paingon dito o naay mo kuha na to, muna dito mabalaka. Ang atong yung kauban, kay waman ta kadumdum dito sa bahay siyang amahan, dito siyang giandam nga lugar, siya mo kabalaka. Kuhaon ta mo. Kuhaon ta mo, kay di mo kadumdum. Kuhaon ta mo, yadalhon ta mo dito. Aron nga, kung asa gani ko, kuyog-kuyog ta. Muna kanino tigala. So dito mabalaka, ana. Kay sa pagbalik kanina yun ang atong mabasa sa pinadayag 11:12 agdahon ta niya ingon siya sa kakamangari o niya ang mga dautan magtanaw kanila samtang sila nagsaka nga sinapuang sa panganod paingon sa langit na dito sakyan padung dito panganod sa langit sa puangon ta paingon dito higala mukuyog tas tong Ginoo kuhaon ta niya dinhi o niya dayon nga ta paingon sa langit o niya magsakay tas panganod paingon didto so natay sakyanan ang atong sakyanan nga mampanganod higala ditso gina paingon dito sa balay sa iyang amahan sama na sa usa ka sakyanan nga non-stop
padung dito anang lugaraha nga imong adtuan o niya ang panganod sa langit nga gimension sa Biblia sakyan sa mga matarong paingon dito sa langit. Klaro ba ito nabasa? Kung ito na, saka ka mangari o ang ilang makaaway, mga daotan, magtanaw kanila samtang sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So, nara, simple na tayo. Dito mabalaka kung sa itong sakyan, asa taagi, o niya, naamantay kauban dito. So, magsalig lang ta kaginusos. Siya ang atong kauban. O niya, ang atong sakyan, ang panganod. O niya, paingon. Ang Biblia nagsulti, paingon. Sa puangon tas panganod. Paingon sa langit. O, paingon dito. O, so, dito maproblema, ana. O niya, ngon sa may atong buhaton, aron ta makaadto dito. Ingon si Kristo sa Juan 14:6, ako, mao ang dalan, ang kamaturan, ang kinabuhi, huway makaadto sa mahan. Gawas kon pinaagin ako, so di ta makaadtong langit higala. Gawas kon musubay ta sa dalan, nga mao si Ginoong Hesukristo. Munang sa buhat 4:12, huway laingalan, dinhi sa silong, sa langit nga antaw maluwas. Mao lamang si Ginoong. Siya ang dalan. Kay dalan man siya, musubay ta manghigala sa dalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Kay musubay man ta sa dalan nga mao si Ginoong. Usa may iyang kinabuhi sa una. O anita siyang kinabuhi kay musubay man ta. Subay gani nagbili na siya og sumbanan higala. Nagtuman ba siya sa sugo siyang amahan? O sa Juan 15:10, kung tumano ninyo ang akong sugo, kamo magapabilin sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan. Si Kristo higala nagtuman sa sugo. Ang dalan nga mao si Kristo padulong didto sa balay sa mantos langit. Nagtuman sa sugo. O kay dalan man siya, musubay ta higala. Tuman man siya, kita po mo sa mata. Ay tuman po ta sa sugo. Dili kay tuman siya, unya kita supak. O kung nagtuota nga siya atong Dios, atong manuluwas higala, siya ang dalan, mutuman po ta. Kay nagtuman man po siya. Kay sa itong mabasa sa nakasulat sa 13:15 sa Juan mahigala, usa ka panig-ingnan ang iyang gibilin kanato aron kita magsunod siyang mga lakang. Panig-ingnan gani sampol ang iyang pagtuman sa sugo siyang amahan, maoy sampol nga kinahanglan mo'y atong sundon aron makauban ta niya higala sa adlaw sa iyang pag-anhi. Mao bitay hinungdan, nag-ingon siya sa Mateo 7:21, dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, makasulod sa ginharian sa langit, kundili kadto lamang na nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kinsa di ay padtuon dito sa langit higala. Mo ni importante ang requirements di ta mabalaka sa atong pag-adto dito kanay mokuha nato sa Bog Dios ang atong kabalakan higala kung nagsunod batas dalan, nagkinabuhi bata sa kinabuhi nga ipakinabuhi ni Ginisos kanato. Kay siya man ang dalan. O niya, o sabay gisorte niya, nagtudlo ba siya sa pagsupak sa sugo? Wala. Nagtudlo siya sa pagtuman. Ganun ingon siya, ang makaadto sa langit higala, dili tanan nga nagtawag. Makaadto dito. Ang makaadto, ang kadto mga taong nagtawag o niya nagtuman. Kumusta man kakaron? Nga naminaw karong gabi na. Sa imong pagtawag sa Ginoo, sa imong pagampo, pagsimba sa Ginoo, kumusta man higala? Nagampo ba ta, nagsimba, nagtawag ba ta Ginoo, o niya nagsupak ta sa napo kasugo? Na, delikado na. Nga naman, di tanan nagtawag o Ginoo patos langit, ang patuon ang matinumanon, dili ang masinupakon. Kaya matinumanon man, atong tumanon ang sugos Ginoo. Ang 10 Commandments, sundo na to. Nga naman, sugo na sa amahan mga higala.
ang Ten Commandments. Ang adlaw pahulay, unsa ba siya? Sugo pugyapon na samahan, ikaapat ng sugo sa napulo ka sugo o niya ang tudlo gyud sa Dios mo'y gigamit niya sa pagsulat ni ana dito sa duha ka papan nga bato sumala sa Exodo 31 versikulo 18. So muna atong pangutanon atong kaugalingon karon panahon na. Kumusta man ka, nagtuman ba ka ko? Basig igo lang kong nagtawag o niya wa ko nagtuman sa sugo samahan sa langit. Kining Kristo nga mao ang dalan nga nagsulti nga makatus langit ang nagtuman sugo samahan. Kumusta man si Kristo sa dinhi sa kalibutan? Unsa man sa iyang batasan may tungod si papahulay. Maadlaw ipahulay or maadlaw Sabado, diin man siya makaplagi mga higala. Namanday ba siya kay iyang ama-ama si Joseph, panday man to. Kunya, kumusta man siya, ini kay papahulay. Sa mabasa na to sa Lucas 4:16, dito siya nagtubo sa Nazaret. Dito siya nadako sa Nazaret. Og sumala sa iyang nabatasan, musulod siya sa sinagoga sa pagkaadlawng igpapahulay og motindog aron sa pagbasa. Unsa iya nabatasan higala? Samtang nagdako siya, dito siya nagpuyo sa Nazaret. Kada Sabado, asa man siya? Tuwa sinagoga. Unsa na sinagoga? Simbahan mahigala. Sa Nazaret kay na may simbahan, nabatasan yun niya, kanang word nabatasan. Kinaiya ba niya ba? Na kinaiya ni Ginosos, nabatasan niya nga kada adlaw Sabado, tuwa siya sa simbahan. O, tuwa simbahan. O niya, kung imong tanaw ng Juan 12:26, matod pa ni Ginosos, kinsa ganitong mo alagad nako, kinahanglan siya magsunod nako, kundiin gani ko ang akong alagad ato sa binto. Nay kondisyon ng Ginoo. Ang moalagad daw niya, siya sunod nako. Dili mo supak niya. Kay musunod man ta niya, nag-alagad man ta niya. Mingunta nga, ako ba, nag-alagad ba ito sa Ginoo? Sakto na, alagad ka sa Ginoo. Pero unsa may kondisyon ni Ginoong Sos? Ang moalagad ka nako, kinahanglan siya magsunod ka nako. Nabatasan ba yan ni Ginoong Sos? Matag-alay pahulay ito sa simbahan. Unsa may atong buhaton? Sunod po tayo gala. Ato sang batasanon, ang batasan ni Ginoong Sos. Og mga adlawa, simba man, karon na maroy simba, nya kami sa Badyon, di amamidinhi. Karon na roy simba sa mga simbahan sa Seventh Adventist, tabi sa mga dagko nga mga churches, nya og mga adlawa, nga adlaw gyud sa pagsimba. Og gusto mo higala nga mosunod sa batasan ni Ginoos, sulayan ninyo sa pagpakigdugtong, pagpakiguyog sa inyong mahigala na Seventh Adventist. Sabado ato simbahan nga naman kay maunay kinaiya ni Ginoos. Nindot biya higala nga magsimba ka niya ng adlawa, matagamtaman nimo ang kanindot tungod kay ang imong nasairan kanang adlawa mao ang adlaw nga gisugo sa Ginoo sa tao nga adlaw pahulay unya mo sunay batasan ni Ginoong Hesukristo. Tanawa ra gud ang unang mga Kristiyanos katong original nga Christian. Sa Lucas kapitulo 23 54-56, Bernis kadto og hapit na magsugod ang pahulay. Ang mababay nga mikuyog ang Jose sugkan sa Galilea, mitan-aw kung saon paglubong dito ang patay lawas ni Hesus. Og na maulay sila, og nangandam sila pahumot, og mga igdidihog siyang lawas, ni anang adlong igpapahulay, na mahulay sila sumala sa gisugos balaod. Na mahulay sila, oy, gatos las Virgen Maria, og uban pang mga babay, adlong Sabado, na mahulay sila. Ang ilang pagpamahulay higala, sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa, ang original Christian, magtutuman sa balaod. Dili sila law breaker, law abiding sila higala sa balaod sa atong Ginoo. Mana nga kinahanglan nga, ang importante nato nga pag-asusihon karon kanang unsaon nato sa pag-adto didto, unsaon nato pag-usa itong ikinabuhi nga makaadto ta didto. So muna atong buhaton, tuman ta sugo, sunod ta sa kaubuton sa Ginoo, nya magtuotan niya, magmaynampuon ta,
Unya sigurado higala kung mobalik sa inuso sa takna nga wa nato palandunga og nakaplagan kas Ginog matinumanon masinulundon ka ngadto kaniya, sigurado 100% nga sa pagbalik ng Isus usa kas mga tao nga kuhaon si Ginoo og dalhon ngadto sa langit, usa tas mga tao nga agdahon si Ginoo sa kakamungari. O niya ang mga daotan patan-awon lang samtang ang matarong sa pangon sa panganod paingon sa langit. So hinaot pa nga nasabtan nato ang pangutana nga ipadagat ini sa ato nga programa. So thank you kaayo. O niya wa naman tayo time higala sa dili pahingpit tapuson ng aton tulumanon ni ang atong theme song. Okay mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Salamat sa bililho ni mong pulong nga nagabot sa igdulungog sa mga nagapaminaw tuguti nga sila imong dasigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Tawaga sila Ginoo aron maandamsan sila sa adlaw sa iyong pagbalik. Daghang salamat sa imong paghatag, pagtubag sa imong pagampo, pagadawato na mga kining tanan. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinin na lamang ang inyong higalas kahina Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug nining ubos nga higala gigsuon, Brother John Bihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ganda